nga nagahisgot sa pito ka mga kasaulugan nga mga pista nga sugo sa Dios kadto sa mga Israelinhon. Sa mga banay lang ni sa Israel ha, pero unsa may atong kalabutan ini. Sa unang tulo ka mga pista nga atong gisgutan kining Passover and feast of the unleavened bread o feast of the first fruit, wala patay kalabutan ni ana. Sa maong kasaulugan, ana ang epekto ni ana sa atong panahon na. Una, ang ginganlan of feast of the Passover. Unsa ang feast of the Passover? Pista sa kamatay. Nga ang manulunda gitawag og Passover kay mulabay sa ibabaw. The angel of death nga magdala sa kamatay sa tanang mga panganay. Dili lang kay tao, dili bisan sa mga hayop. Tanang panganay patay kung walay gitawag nila og unblemished lamb nga ang blood ilang ibutang sa ilang doorpost o sa balabag nini. Og ang tanan nga dunay gibutang dito sila maluwas, dili sila mamatay. Naitabo usab kini during sa maong pangitabo si Ginoong Hesus, siya ang gitawag og Passover Lamb. Sa adlaw sa Pasko gihalad usab siya og ang iyang dugo giula nga mo ay lukat sa sala sa tanan. Dili na siya coincidence kundi doon na siya shadow and time nga ang realidad nahitabo diha kang Ginoong Hesukristo. Og sa pagkatapos sa iyang pagkamatay, tungod kay siya man ang sinless, wala man siya'y sala. Og ang maong kapistahan, ang musunod sa maong Passover, mao ang pagsaulog sa pista sa tinapay nga walay libadura. Feast of the unleavened bread. Ganong wala may libadura? Tungod kay ang libadura ang ipapatubo, nagsimbolo ka na sa sala. O sige ni Jesus, siya ang walay sala nga gilubog. During the Feast of the Unleavened, siya gilubog. Sulod sa tulo ka adlaw o tulo ka gabi. Pero nga naman na may law. Tungod kay kini nga time during sa law dispensation. Kung ano na may una mag-zero, unang subang sa bulan, unang adlaw sa bulan, o sa ika-14 ka adlaw, mao ang pagsaulog sa adlaw sa Pasko. O sa ika-14 ka adlaw sa during sa celebration sa ilang Pasko, si Ginoong ipatay. O sa ikatulog ka adlaw, gikan siyang paglubong, nahimo siyang nabanhaw. Pista sa unang bunga. Panayahang significance. Feast of the first fruit. Anong gitawag mo sa first fruit? Siya na unang nabanhaw sa tanang nangamatay. Unang Korinto 5:7. Purge out therefore the old leaven, that ye may be a new lump, as ye are unleavened, for even Christ our Passover is sacrificed for us. Kining tulog ka mga pangitabo, gilangkob ni ini. Gikan sa Passover, leaven, o adto ta sa unang Korinto 15:20. Apan ang tinuod, mao nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, ang nahaunang gibanhaw sa mga nangamatay. Siya ang first fruit. Ang first fruit sa daang tugon sa ilang pagsaulog. The feast of the first fruit happens first day of the week. Ang kasaulugan sa pista sa unang bunga, pagkahimuon na siya sa unang adlaw sa simana. After Passover. Si Ginoong Hesus, namatay siya. Kay namatay man siya ng gabi una, ginubong din siya. Nahitabo ang first fruit sa unang adlaw sa simana. After sa Passover. Lucas 24:1. Apan sa pagkaadlaw apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa simana, sayo sa kadlawon. Sila nga to sa lubnganan, dinala ang mga pahumot niya ilang giandam. Dos. Ug ilang nakita ang bato nga giligid na gikan sa lubnganan. Apan sa pagsulod nila, wala sila nakaplagang lawas. Og sa nangalibog sila tungod ini. Tan-awa tupad kanila dihay na nagtindog nga duha ka lalaki nga may bisti nga masilaw. Og sa nangalisang og na nagduko sa yuta, kanila miingon ang mga lalaki. Nganong ang buhi anha man ninyo pangitaan diha sa mga patay. Wala siya dinhi kun dili na banha. Ngano ang buhi nga anha man niyo pagitaon diya sa patay. Sa sayo sa kadbuntagod kadlawon ang gingon dire. Kadlawon. Wala pa mo silang ang adlaw kay kadlawon man. Miadto na sila og naglalag pahumot. Ang bato nga gitabon wala na sa iyang posisyon. Wala na kay gibanhaw na siya. Pila ka adlaw siyang mipuyo
uban sa iyang mga tinun-an sulod sa kapatan kadlaw buhat 1. 2. Hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit, tapos siya makahatag og mga tugon pinagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Tapos sa iyang pagantos kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw ug nagsulti kanila may tungod sa gingarian sa Dios. Sulod sa kapatan kadlaw. Unsay kapatan? 40. Gikan sa iyang pagkamatay, ubong siya tulog adlaw, tulog kagabi. Pagkay katulog adlaw, nabanaw siya. Og bipuyo siya, nakiguban siya siya matinunan sulod sa kapatan ka mga adlaw. Og sa kapatan kadlaw siya. Ang pagsaka ni Jesus sa langit nana siya sa buhat 1 gyapon 6. Misaka siya. Pero sa wala pa siya musaka, ningon siya dito sa Lucas, iyang pagatumanon ang saad sa iyang amahan. 24. Samtang diha siya kauban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem kundi sa pagpaabot sa gisaad sa amahan. Oh. Kamatod pa niya inyong nadungog gikan kanako kay si Juan sa pagkatinuod pangbautismo sa tubig apan sa dili madugay gabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Oh. Pero diri pa sa Lucas, iya pa nang saad nila nga akong pagatumanon ang saad sa akong amahan. Para na diya sa buhat 1. Unya kanus am iyang gituman ang saad siyang amahan. Adto sa oh. Kapag kamo magkadawat Ginoon ug gahom diha sa kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao niya nga akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Maria ug hangtod sa pinagpunyon sa yuta. Ug sa nakasulti na siya nini samtang nagtan-aw sila naisa siya sa kahitasan ug gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata ug samtang na nagtutok pa sila sa langit sa nagpaingon siya sa itaas tan-awa tindog tupad kanilang duha ka tawo Gawagay pa tawo. nga nagbisting maputi ug miingon kanila mga tawong Galileanhon nganong nagatindog man kamo dinhi nga nagatutok sa langit kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit mobalik aon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa Iyang pagsaka sa langit. Literal na nga nakita. Sa Lucas 24:46 Oh, to karon. 49. Ugmingon kanila sa ingon niini nagsulat nga ang Kristo kinahanglan Nga gayon mag-antos. mag-aantos Mm. ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay. Ug nga sa iyang ngalan ang paghinusol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan Igawali. igawali ngadto sa tanang kanasuran Sugod sa Jerusalem. Kamu mao ang mga saksi niining mga butanga ug tan-awa igapadala ko kanino O, dara, ang Sparte saad David, eh. sa akong amahan apan pabilin una kamo sa syudad hangtod nga masuloban na kamo gahom gikan sa kahitasan. Okay. I-detail dito Verse 14. nga sa ikatulo ka adlaw siya nabanhaw. Pabilin una kamo sa syudad kay iyang pagatumanon ang saad siyang amahan. Unsa man ang saad siyang amahan? Ibukbo ang Espiritu Santo. 40 ka adlaw siya nakig-uban. Nakita sa tanang mga mata ang iyang pagsaka sa langit sa tanang mga tao nga ato dito. Saka siya sa ika-40 ka adlaw. Og sa ika-50 ka adlaw, iyang gibukbo ang Espiritu Santo dito sa Upper Room. Ngano sa Upper Room? Dito ang 120 ka people. Sila ang gibubuan sa Espiritu Santo. Sa adlaw nga, lain na po ni sa pista. Gitawag ni siya o Feast of Pentecost. Nganong Pentecost man? Pente means 50. Pentecost means 50 day. Greek word mo na siya Pente. Ika-50 kaadlaw. Unsa may buot pasabot aning Pentecost? Sa ato nang gibalik-balik na siya. Dili ni siya Pentecost sa Old Testament. Gitawag ni siya Feast of the Weeks. Ang Feast of the Weeks gikan sa iyang pag-resurrect, gikan sa first fruit 49 days. Kaya celebrate nila na, pagandaman nila na. Gikan sa first fruit 49 days, mag-ani na sila. Ang Pentecost sa Old Testament gitawag og Feast of the Weeks. 7 weeks. 7 times 7 is 49.
sa ika-50 ang ilang celebration. Oh. Humanon sa itong 49 sa ika-50. Sa agriculture, dunay first fruit, dunay harvest, dunay gleaning. Ang first fruit, ito, inag-ani na nila, mag-testing na sila ani. Kini sa pagkabandaw, kini gitawag og first fruit. First of the first fruit. Gitawag na siya Easter Sunday nila. Sa Biblia, Pasko gyapon na siya. Nalangkob gyapon ni siya sa Pasko. Napulo kaadlaw gikan sa pagkayab, gibubo niyang Espiritu Santo. Sa diyang nibubo niya ang Espiritu Santo sa adlaw sa pista sa Pentecostes. Kasaulugan niya, kasaulugan ni siya sa Feast of Harvest na siya. Agricultural feast na siya. Fest na siya sa harvest. Oh, atong basahon din sa buhat dos. Uno, hantod sa Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin. Ug kini mipuno sa tibok balay din dito sila naglingkod. Ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo, ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan. Sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Ug dito sa Jerusalem may nanagpuyo nga mga Hudyo, mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit. Og dito sa Jerusalem, dito'y mananagpuyo ng mga Hudiyo, mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit. But pasabot, na makasyon sila gikan sa lain-laing dapit. Ditambong sila dito sa Jerusalem. Dunay mga Hudiyo sa nagkalain-laing nasod dito sa Jerusalem na nagpuyo po sila dito. But pasabot, ni uli sila. O siya pabatood, atong basahon. Diri unahan, sige. O sa nabanha na, ang kadaghan na nagpanugok ug sila nangalibog. Kaya ang matag-usa nakadungog man sa mga apostoles, nga naglitok sa pinulungan sa matag-usa nga nakadungog. Og sila nahingangha ug naibulong nga nanagingon, tan-awa ra, dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga nagpanulti ug naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila man nagasulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan. Kitang mga Parsya ug mga taga Media ug mga taga Elam, mga mulupyo sa Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto ug Asya, Phrygia ug Pamphylia, Ehipto ug sa kayutaan sa Libya nga sakop sa Sirin, ug mga dumuluong gikan sa Roma, mga Hudiyo ug mga kinabig, Mga taga-Krita. ug mga taga-Arabia, kitang tanan pinaagi sa atong matag kaugalingong mga sinultian, nakadungog kanila nga nagasugilon mahitungod sa kahibulungang buhat sa Dios. Mao na pagpamatuod ang maong pista noon kayo sa tibuok kalibutan. Lain-lain nasod, nanguli sila kay ni sa ulog sa maong pista sa gitawag og Feast of the Pentecost. Gitawag na sa daan tungod Feast of the Week. Feast of Harvest. Agricultural Feast. Usa ka dakong pasalamat sa tibuok nasod sa Israel. Sa Mateo 16:18, Ug sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro ug sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ang mga kagahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kaniya. tukuron ko ang akong iglesia. Simbahan nga iglesia no. Katawhan. Dili building. Unsa ang tuguron ni Ginisos? Ang iyang iglesia. Unsa man ang iglesia? Ang lawas ni Kristo. Kinsa man ang mga lawas ni Kristo? Ang mga katawhan. Kano sa ni siya sulti ni Ginoisos dito kay Pedro sa wala pa siya patya. Iya nang gideclare niya, ikaw si Pedro, pamatud-an ko kini kanimo ug ako kining isulti kanimo nga ikaw si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kaniya. Undanon kini siya nga bersikulo. Sa dihang ibubo ni Ginisus ang iyang Espiritu Santo kay mao man ang saad sa Dios ngadto sa mga katawhan. Gipamatud-an ni Apostol Pedro buhat 2:14. Apan si Pedro nga nagpidlog uban sa napulog usa, gipatugba siya tingog ug kanila misulti siya nga nagingon. Ang uluhan ani nga maong ang pakigpulong ni Pedro sa adlaw sa Pentecostes. Niwali si Apostol Pedro. Apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa, mipatugba sa iyang tingog ug kanila misulti siya nga nagingon.
Mga Hudeo ug tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem, sabtan ninyo kini o patalinghugan ninyo ang akong mga pulong. Kay lahi sa inyong pagdahom, kini mga tawhana, dili mga hubog, sanglit karon ikasiyam pa man na lamang ang takna sa kabungtagon. Apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel, ug may tabo sa kalahiang adlaw, nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan ug magahimog mga propesiya ang inyong mga anak nga lalaki ug babayi ug ang inyong mga batan-on makikitag mga panan-aon ug ang inyong mga tigulang mga damgog. Oo, ug niadtong mga adlaw ang akong mga ulipong lalaki ug ang akong mga ulipong babayi pagabubuan ko sa akong espiritu ug sila magahimog mga propesiya ug igapasundayag ko sa itaas ang mga katingalahan diha sa kalangitan ug sa ubos ang mga ilhanan diha sa yuta dugo ug kalayo ug gabon nga aso. Gipamatud-an ni Apostol Pedro ang maong mga panghitabo kining mga tawana dili kini sila hubog ngano man pista biya sa matamis nga bino kundili mo kini ang katumanan sa gisaad sa Dios ngadto sa propeta nga si Joel nga ibubo sa Dios ang iyang espiritu sa tanang unod. Diha na tabo. Diha sa pagbubo sa Dios sa Espiritu Santo. Dito na-establish ang church. Babaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Gitukod sa Dios ang iyang iglesia. Kinsa ayang giingnan si Pedro. Og si Pedro mao'y ni pamatuod niya ini. Unsa may iyang gitukod? Ang iyang iglesia. Kinsa ang iyang mga iglesia? Ang iyang mga katawhan. Og diha nagsugod ang gitawag og grace dispensation. Dili, under law pa to siya sa iyang kamatayo. Diha natuman ang balaod. Matod pa niya Ginoiso sa Mateo 5, ako miya ni dili aron sa pag-destroy, not to destroy, but to fulfill the law. Iyang gituman ang balaod ni Moses. Na, gamay. Kaya pagkamatay niya, natapos man. Doon na siya process gamay. For how many days? Nahitabo pa mga pista ay nagsugod ang Christ. Pangulo na siya sa kasaulugan sa mga pista. Anong gibutang man dito sa Dios, outpouring of the Holy Ghost, during sa Feast of Pentecost. Gikan siya ng pagkabanhaw, 50 ka adlaw. Pentecost means 58 day. 50 ka adlaw. Gikan sa iyang pagkabanhaw, 40 ka adlaw siya nakikuban sa iyang mga katawhan, mikayab siya. Hulak una kamo. Kay akong ipadala kaninyo ang akong gahom. Diri na-establish ang church. Kinsa ang una? Movement sa church, nagsugod na siya. Diri na. Wala pa sila palakwa. Hangton masuluban ka mo gahom. Uno otso. Sa 24:48 sa Lucas, wala sila palakwa. Kamo mao ang saksi ni ining mga butanga. Niyon diri sa 45, og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Og miingon kanila sa ingon ni nasulat nga ang Kristo kinahanglan dayon magantos og sa ikatulok adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay og nga sa siya ngalan ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Sa buhat 1:8 naingon dito nga apan kamo magadawat tinuon og gahom sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo. O kamo maoon niya ang akong mga saksi sa Jerusalem, o sa Timog Judea, o sa Samaria, o hantod sa kinatunyan sa yuta. Ano sa aman? Hantod niya makonsara na sila sa Espiritu Santo. So sa dos, nakonsara na sila sa Espiritu Santo, o gipamatud-an sila ni Apostol Pedro. Sa first fruits si Jesus Christ, ang harvest mo ni ang 120. church. Start sa 120. Ang nagibugna niya, dili ang grace dispensation. Ang iyang gitukod, ang iyang iglesia. 16-18 sa Mateo. Nga iyang giingon niya to kang Pedro nga akong pagatukuron ang akong iglesia. Mao ni ang katumanan. Dito sa Jerusalem, natukod ang iglesia. Nga naman, kay ang pagwali sa pagginulsol o kapasaylon sa sala, magasugod dito sa Jerusalem. O ang iyang mga saksi, sugod sa Jerusalem, hangtod na sa kinatungyan sa yuta. Ang saksi na, ang iya ng mga katawan, ang mga iglesia na, mo man ang gisugo.
Ang harvest na diri sa church. Ang church may harbison. E nag-abot sa insaktong gidaganon sa mga hintil. Harbison na siya. Na may glining. Na may hagdaw. Ang uban, dili mo tuog hagdaw. Kay way hagdaw kuno kalwasa. Process na siya sa agriculture. Process na siya. Dili tanan nga imong harbisyon nun, imo gyud mahurot og harvest. Dunay mga usik ug dunay malaktawan. Ngano malaktawan man? Kadtong gipuna nila, bawahi man tong ani kay mawahi man siya og bunga. Na-establish ang church today, gitawag ni siya dinhi nagsugod ang laing dispensation. Gitawag ni siya og grace dispensation. Ang iyang length ani taas ni siya length. Mo end ang grace dispensation Armageddon War. Mo follow na pud ang lain na pud nga dispensation. Tapuson ang church diri sa up. Pero ang grace dispensation padayon pa na siya. Ang church ra ang kwaon. Ngano mo yung mga church? Tungod kay ang makatawhan may kwaon sa Dios. Kinsa man ang kwaon sa Dios? Mga hintil ra ba? Dili. Tanan. Walay pili. Unsa may ilhanan sa pagkuan? Nag-abot sa insaktong gidaganon sa mga hintil. Adto ta balik dito sa Tesalonica, wala pa mubalik si Ginoong tungod sa nakapugong. O ang nagapugong, magapadayon una sa pagpugong, hangtod nga pagakuhaon siya. Nga kinsa man ang restrainer? The Holy Spirit and the Church. Kinsa man na siya? Until He was taken out of the way. Ang Holy Spirit and the Church. Hindi man ka kuha kung wala kay Holy Spirit. Pero ang grace dispensation, padayon pa. Wala pa matuman. Nga naman, di pa may gleaning. Na may gleaning. Day of Pentecost, dito na-establish, dili na tao. Ang uban mo yun, na tao, dili. Kaya man ihimugso. Na-establish. Kaya ang gingon ni Ginoong, I will build. Kung mo yung kang build, establisher ni mo. Na-establish ang church during the day of Pentecost. Mao na ang uban, mayon na yung mga Pentecostal kay mudawat ang Espiritu Santo sama sa adlaw sa Pentecostes. Wala kay kabatuoran. Wala may nasulat nga ang tanang nakadawat sa Espiritu Santo katong 120 ka tawo. Gitawag silang Pentecostal. Wala. Wa pa ganito daw ang tawagan Kristohanon. Wala pa gani. Ilang gihimo dito. Kamo ang akong saksi. Ang church ha, matapos na siya sa caught up. Pero ang grace dispensation, padayon. Kung saman ang sunod nga pista sa Pentecost, pito ni kapista, ikaupat ang Pentecost. Mo ni siya middle of the seven. Napay tulo. Ang first three feast, pass na to siya. Ang Pentecost niya, ang tunga-tunga, ongoing pa ni siya. So ano sa man siya matapos? Thessalonica. Feast of the Trumpet. Ang ikalima, the Feast of Trumpet. Ano sa man siya ang Feast of the Trumpet? Leviticus 23:23. Hantod sa 24. O misulti ang Ginoo kang Moises nga nag-ingon, isulti mo sa mga anak sa Israel nga magaingon. Sa ikapito nga bulan sa nahauna nga adlaw sa bulan, maong usa ka bulan nga pagpapahulay. Alang kaninyo, usa ka handumanan sa paghuyop sa mga trompeta, usa ka balaan nga pagkatigom. Gitawag na siya og Yom Kippur. Declaration of Day of Rest and Worship. Sa entero nasod sa Israel siya. Ang tawag og blow of trumpet, gitawag na siya shofar sa Hebrew word. Shofar means kadtong ram's horn na siya nga ilang turutot. Huipon na siya sa mga saserdote, sa ilang mga priest or sa ilang rabbi. Ilan na siyang huipon ang ram's horn. Feast of the Trumpet. Ang gingon dito sa unang Tesalonica 4:16. Kay ang Ginoo gayud mo ang manaog unya gikan sa langit, nubanan sa singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Ug kita nga mga buhi pa nga nangabilin pagasakgaw ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Unsa ang iyang pagahuypon o pagahuypon ang trumpita. O kadto kadito sa unang Korinto 15:51-52 katapusang trumpita pagahuypon. Kini nang Feast of the Trumpets, number 5. So, may tabo ang Feast of Trumpet during caught up. Dili din siya coincidence ha. This is a typical feast nga may tabo in reality. Di kan Ginoong Hesukristo. Realidad na siya. Jewish
Literal yun ang nilang buhaton. Literal na, kaya no sugo na siya sa Dios sa Pasko. Inyong handumon kung giunsa kamo pagluwas sa Dios gikan sa Ehipto. Kina yung Feast of the Trumpet, gibuhat ni sa mga Hudiyo sa matag tuig. 23, 27. Kini siya, ilang gisaulog ni sila, ang ilang kadaugan gikan sa Ehipto. Sa ilang pag-travel sulod sa 40 ka tuig dito sa Kamingawan nga miabot sila sa yutang saad ug naangkon nila ang yutang saad. Itong sunod atong hisgutan ang Feast of the Trumpet. Kaya at least natay background may tungod sa kapistahan o mga panghitabo sa Malabo.